Hoy, unsa man dinhi ka importante imong tuyo nga gusto man gid mo makikita karon dayon dinis plaza? Ani, mahal. Nag-resign ako. Nga unsa? Ipaila na gudi ka sa akong ginikanan. Pero mahal, nahibaw baya ka ha? Nahibaw kag unsay batasan sa imong kinikanan? O ako'y labot. Basta din ako gusto nga magtagot-tagot ng duha. Okay, sige. Pero sigurado gyud ko nga masuko gyud imong ginikanan. Ah, bugo! Ma, Kasi ba ito'y nasuod sa imong utok, Dario, ha? Namunit ka gyud igunaan ng klases pagkababay, ha? unsa may sayo pa na, ma? Tarong nga babay si Ani. Pero uyamot! Pobre! Hoy, pagbuwag mo, ha? Kung dili ka ganahan nga ako kang palayason din, he. Di na kinahanglan, ma. Kung di ka mo respeto sa akong desisyon, o kung di ni mo madawat si Ani, ako na mismo may mulayas din Dario! Oh, ako na lang una mo trabaho. O gusto na ako nga ikaw mutiwas kag eskwela, okay? Sige. Og puhon kon makahuman ako sa college. Ako na sad mo trabaho para nato. Kumusta yung trabaho? Medyo kapoy, pero okay naman. Kaya naman kinako. Sige lang, mahal. Gamay antos lang gid ha. Makabaos na gid niya ko nimo. Way problema, mahal. Andam kong buhaton ang tanan para nimo. Mahal, mo overtime ko karon ha. Nagbili na lang sa gundaan og kwarto sa kwarto para nakaika pa dito para panihapon. Humanatag og pangumpra. Sige naman lang kag overtime, mahal. Pahuway sa ka panagsa. Ay, dili pwede, uy. Gusto kong mukayod og maayo para paspas ang atong kwartang mahal. Pagkaswerte ginako ni mo, mahal ay. Salamat yung tanan ha. Way sa pa yan, mahal. Ane, let's go. Sige na, mahal. Muadto na ko kay gitawag na ko sa kong amo. Naa pa may meeting. Bye. Sige, bye, mahal. I love you. Mahal? Hello? Oh, gipagnan mo ko. Alam na magbii. Pero wa pa magyapon mauli si Ani. Oh, siya siguro nung nag-text. Thank you sa imong gipadala. Kadako ba, Ani? Sobra-sobra naman sa ni imong gihatag. Anyway, amping sa biyahe. I love you. Love? Narungsen si Ani? Para kang kinsam ka ni. Nagbinuang ka na ko, Ani. Dario, Sultihi ko tinuod. Nagbinuang ka na ko. Unsa? kuan. Kaysa gitawag ni mo glove. Ha? Wa pa ka makontento na ko. Nikatol pa ka sa lain? O sige. Muangkon ko. Naami relasyon sa akong amo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Og nahibaw ko nga sayop, Dario, pero mahatag niya ang tanan akong panginahanglan. Maka-provide siya sa financial na akong panginahanglan. Ngun anak di kang klasihas pagkababae, Ani? Dili na lang kumuli mo, Dario. Pero ako na lang ning gitubayan ang akong amo aron paspas ang progress sa atong kinabuhi. Gusto na ko nga makahuman ka.
O kung ako ng sweldo mo ay agdon, maglaban ang akong og pinangita kung asa kong kwarta para makahuman ka. Nagsulti unta ka na ko. Kaya pwede ko mo tabang ni mo. Pwede ko mo trabaho. Dario, sorry. Undang das imong gitrabahoan. Upang apply sa lain, ani. Dario. May nalangsad nga mo ni imo gibuhat bay. Ngay mo siyang gipapangita og laing trabaho kay dili pa bay na. Matintal kita siya bay. Mau lagi? Pero bilib sa kunin mo da. Gidawat magyapon nimo siya human sa nitabo. Kay mahal man ako siya bay. Usa pa. Usang akong pagskwela sa hinungdan. Nganong nakahimo siya to. Mao siya dinoon. Pero sige lang. Happy na sa ko mo graduate. Makabawas na unya ko niya. Congrats, mahal. Salamat, mahal. Na ako gift para nimo, oh. Oh, uy. Oo, sa man eh. Abihi, para may baho ka. Oh, cellphone? Yes, mahal. Pero mahal ka diyot lang. Di ba mahal nun maning ang cellphone na? Ayaw pag una sa price, anak, kay deserve na nimo. Pero mahal. Di mo Ops. Wali daghang pangutana. Sige na, gamitan na na. Mao ba? Ayay! Ako lang bay kung wa pa sila magbuwagan ng iyang amo. Bay, ay ko naghugaw-hugaw yung akong huna-huna. Awa man bay. Basin lang ba? Sa pailay ni mong bantayan bay. Kuan, nag-anam sa doog kausap ang yung pagtagad ako, bay. Mao ba? Ambot pero murag naikwang. Murag hawang. Murag cold na kasi ako. Bida. Ako ba no, di lang ko gusto mangilabot ha. Pero pa sinog nagbinuang ginasya ni mo bay? Karon na lang noon siya magbinuan ako, bay, nga nagka-graduate na ako. Na pwede na akong makahatag niya kung makatrabaho na unya ako. Ay, hinuon sad. Pero ako pa nimo no? Anid-in na lang na bay. Bay. Dario, mao ni gamita o para makakuha ka og mga requirements para sa imong pagpang-apply og trabaho. Oh, mahal. 5K? Dako ko na ni. Sige lang. Mas maayo na ang naapod kay extra para unya sa imong mga lakaw ba? Pero dako na lagi kini. O gusto pa. Nganong dagko manggihapon kag kita, mahal? Di ba pila ra may sweldo nimo? Kuan, mahal. Ni silent ko og laing trabaho. Ni sideline og laing trabaho? O ba sinog ni sideline sa kag laing lalaki? Oh. Oh. Nganong muram ka natukan? Ani? Ay kung ing na nga. Nagpadayon ang iyong relasyon sa imong amo. Dario, dili na ko. Unsa? Dili na nako kaya pang itago nimo. Oh, mahal tika. Mahal kaayo tika, pero dili nimo akong gipangandoy sa akong kinabuhi. Ani? O kung ato ko akong amo, masayahay ang akong kinabuhi niya. Mas gipili ni mo sila ko. Imo kong biyaan o ingon ana lang. Gisayon na lang ka na ko, ha? Akong gitalikdan ng akong pamilya para nimo. Dario, sorry. Pero sugad karon pa ko nakatilaw o gayahay nga kinabuhi. O bisan og ikaw ang akong gibahala. Pero dili na ko sa kayang buhian. Magbuwag na lang ta. Ani? Alam kong meron ng iba. Mukhang ako ay Nagduog yun ko nga si Ani na ang babae nga akong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi.
Maong siya ang akong gipili kaysa sa akong ginikanan. Pero wa ko magdahom nga mas pilion din niya ang lalaki nga makahatag niya sa tanan niyang mga luho. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Dario nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan sa isip ko. Sa isip ko yakap ka pa. Ang maong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Mary Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingtasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu